Sa mga biyaheng probinsya karong Semana Santa, gianunsyo sa pipila ka bus companies nga manukad sa Davao City Overland Transport Terminal nga wala sila'y biyahe sa Biyernes Santo. Samtang sa Zamboanga City, andam ang integrated bus terminal sa pagdagsa sa mga pasahero sugod ugma. Ari ang report ni Argil Relator. Mano-mano karon ang pang-inspeksyon sa tanang bagahe nga isulod sa Davao City Overland Transport Terminal sa temporary entrance gate sanglit gina-renovate pa ang main entrance. Busa pa himangno sa tagdumala sa dikot ngadto sa mga pasahero nga magsayo og adto sa terminal sanglit lauman matud pa ang pagkadilatar sa pagsulod labi na sa posibleng pagdagsa sa mga pasaherong biyaheng probinsya alang sa Semana Santa. Tuan nagpagitaan og paagi sir no, it's because of 4 lanes ng atuang manual nga pag-inspeksyon sa ilaha, and ikalima ang kanang atuang bagis nga dagko na atay mga K9 pod nga iro. Sa karon, ningaw pa ang terminal ug anaa pa sa normal ang ihap sa mga pasahero. Hinuon gilauman nga karong weekend dunay pagsaka sa ihap sa mga pasahero. I'm expecting nga maabot tag 1,000 to 1,000 bus trips a day. That is equivalent to 50,000 to 75,000 of passengers a day. Sa trip schedule, alang sa southbound, walay biyahe sa tanang ruta sa Biyernes Santo ang Davao Metro Shuttle, Norbel June Transit ug Yellow Bus Lines. Sa northbound, wala say biyahe sa samang adlaw sa tanang ruta ang Philtranco, Cyrus Express and AC Trans, Golden Valley Bus Line ug Landcar Incorporated. Hinoon, padayon ang biyahe sa Mindanao Star, Davao ACF Bus, Bachelor Express ug Rural Transit Mindanao. Sa Zamboanga City, gilauman na sa integrated bus terminal nga modoble ang ihap sa mga muuliay sa ilang mga probinsya sugod Biyernes, March 22 hangtod March 27. Sumala sa tagdumala sa IBT, andam ang bus companies kung ugaling kulangon ang 65 bus units nga nagabiyahe sa kasamtangan. Magpabilin sab nga 24 hours operational ang bus terminal bisan pa man karong Semana Santa. Pagasugda na sab ang pagbiyahe sa bagong ruta nga paingon sa Cotabato City sugod karong Huwebes. Kada alas 9 sa gabi ug alas 11 sa gabi ang biyahe niini. Samtang ginapahimangnuan na ang mga pasahero nga dunay dagkong bag o karton nga kinahanglan kining ipa-check sa arrival area sa laing building kung diin nahimutang ang X-ray machine. Tungod wala pa sa karon ang maong machine sa departure area. Plan to travel, please plan ahead and come early para avoid na tayo sa crowd. And then number 2, we would also like to ask for the patience and understanding of the passengers. If we have to bring your bags to the X-ray at the arrival area, which is in the other building, please allow us to do so because this is for the safety of everyone. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.